Praise the Lord. Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Ug anhin sad ta mga karon mga kaigsunan na magbasa ta sa pulong sa Ginoo ngatong pagabasahon. Ug aron nga masabtan mga kaigsunan, basahon diri sa Juan 6 mga kaigsunan. Diri sa 48 mga kaigsunan. Matud ba diri mga kaigsunan? Praise the Lord. Matud pa sa atong Hesus Kristo, ako ang paan nga naghatag og kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan pa niini nangamatay gihapon sila. Apan aniya ang paan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsang mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan dili gayud mamatay ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Salud. Nagkahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tawo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod. Aron kanon nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo kun dili kamo mukaon sa akong unod. Kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Praise the Lord. Sa 64, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banahon ko siya sa katapusang adlaw. Praise the Lord. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Praise the Lord. Ang buhi nga maon mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang paan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa paan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nga matay gihapon. Ang mukaon niini mao ang mukaon nining maong paan mabuhi sa dayon. Praise the Lord. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinagoga sa Capernaum. Praise the Lord. So diri padayon ta maisunan, matud pa diri ang pulong nga naghatag sa kinabuhing dayon. Praise the Lord. Daghan ang iyang mga tinunan ang nakadungog niini og mingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana kinsabay makasabot niini. Praise the Lord. Suma naman kaigsunan nga ang mga iyang mga tinunan wa kasabot mga kaigsunan kay tung panahon na mga kaigsunan wala pa nila madawat ang Espiritu Santo nga gisaad. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang uban na ni mga kaigsoon, mga tinunan na namiya, mo nga 12 na lang ang nabilin. Praise the Lord. So badayon ang bagbasa mga isunan, bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang matinunan, bahin niini. So nagbagulbol mga kaigsunan. Busa giing na niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit, makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigkanan, magbugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. So yang ipasabot mga kaigsunan nga ang naghatag og kinabuhi sa tao mga kaigsunan mao ang Espiritu sa Dios. Praise the Lord. Dili kini mahimo kuno sa unod. Kaya man tong gisaysay diri nga amukaon sa akong unod, moinom sa akong dugo. May kinabuhing walay katapusan. Praise the Lord. Wa sila kasabot maisunan nga atong Hesukristo nagsulti siya sambingay dihang dapita maisunan nya mo to nga ang mga tinunan niya mga igsunan, ang uban na to, wala na manuo. Praise the Lord. Atong padayon pagbasa maisunan. Praise the Lord. Apan pipila kaninyo dili manuo. Nahibalo si Jesus sugad pa sa sinugdan. Kisay dili mo to kinsay magbudhi kaniya. Og nga midugan siya pagingon, mao man gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari gawas kanako gawas kon itugot kini samahan. To dini daghan sa mga tinunan ni Jesus ang mibiya og wala na gayud mukuyog kaniya. Busa mingon siya sa 12 ka tinunan ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Sumuna mga kaisunan ang 12, ang katong sila si Apostol Pedro, itong mga 12 apostoles, wala ni biya. So ang ubang mga tinunan namiya. Kay daghan man ta ni mga tinunan atong Hesukristo niabot man ni gatos kapin mga kaisunan. Praise the Lord. Ang ganing mga tinunan niya nga natala sa Biblia mga kaisunan. So man mauban man amiya tungod kay
Ato nga gisulti sa atong Ginoong Kristo nga ang mukaon lagi kuno siyang unod ug muinom sa iyang dugo. Atod ba ri? Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo magpabilin din ni kanako ako diha kaniya. Praise the Lord. Matod ba diri? Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banahon ko siya sa katapusang adlaw. Sumo na mga kaigsunan nga ang mga tinun-an mga kaigsunan lisod nila pagsabot muto na miya ang mga ubang mga tinun-an. So dusi na lang nagpabilin. Nga bisan iya pag yung gisultihan mga ison nga ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pasulod mo na mga kaisunan nga ang iyang gisaysayan gid mga isunan nga bisag kung saan pa to nilang kaon ang iyang unod kung praise the Lord kay dili man to mo na dili jud na mahimo sa unod matud bre ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Praise the Lord. Pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Praise the Lord. So, dili mahimo sa unod mga kaigsunan. Subot pasabot na ito mga kaigsunan nga, asambinga ito ba nga siya ang pagkaon? Kay, di ba atong Ginoong Kristo mga kaigsunan, siya man ang pulong sa Dios. So, atong basahon mga kaigsunan. Sa Juan 1, mga kaigsunan, katod ba rin mga kaigsunan, sa lapay na buhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban na sa Dios pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan unsa nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. So pinaagi ni Kristo maisunan gibuhat sa Dios ang tanan mga kaisunan piyang sa pulong sa Dios mga kaisunan. So mao na mga kaisunan matud pa diri diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi maong kahayag sa mga tawo. So Lord, ang kahayang nagdanag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Praise the Lord. Sumo laktas na diri sa kuan mga hisunan sa 14 matod pa diri mga hisunan ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita na mo iyang himaya ug ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak samahan. Sumo na mga hisunan nga ang pulong kuno sa Dios mga hisunan nahimong tao. Praise the Lord. Muto nga gisambingay sa atong Ginoong Kristo kay ang pulong sa Dios mo pagkaon. Praise the Lord. Spiritual food mga kaigsunan ba? Pagkaon sa tao mga kaigsunan. So mo to nga gisambingayan ni Kristo nga ningon siya, ako ang paan. Praise the Lord. Ako ang paan nga ninaog gikan sa langit. Ako ang tinud nga pagkaon. Praise the Lord. So ang mga tao maisunan wa kasabot nga gisambingayan din sila sa atong Ginoong Kristo nga siya ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Siya ang pagkaon, siya ang kinabuhi mga kaigsunan. Sumana nga matod ba diri ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Praise the Lord. Kay ang pulong mga kaigsunan, praise the Lord, nahimo mang tao. So ang pulong sa Dios mao man ang Espiritu Santo mga kaigsunan. Kay matag pulong sa Dios mga kaigsunan mo na ang Espiritu mga kaigsunan. Matag pulong nga mugawas sa baba sa Dios mo na ang Espiritu Santo mga kaigsunan. Kanang iyang litukon ba? Mo na nga ang pulong ug ang Espiritu Santo usara na mga kaigsunan. Kay ang pulong sa Dios mao na siya ang Espiritu Santo mga kaigsunan. So ato na rong isa-isa diri sa sunod nga portion mga kaigsunan. So mao na mga kaigsunan nga ang mga tao mga kaigsunan wa sila kasabot mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo siya ang pagkaon, spiritual food mga kaigsunan ba. Ingon pa kay siya nga paimnon niya ang mga tao sa ubang bahin ningon siya nga siya ang tubig. Diba tutong basahon mga kaigsunan? Diri sa Juan 4 mga kaigsunan. Praise the Lord. Juan lang gyapon mga kaigsunan, 4 then 14. Praise the Lord. Ares 13 magsugon mga kaigsunan. Matod ba mga kaigsunan? Si Jesus mitubag. Ang moinom nining tubig uhawon pag-usab apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili gayud uhawon kay ang tubig nga akong ihatag kanim ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Muna mga kaigsunan nga sa mga kuan ni mga kaigsunan gisambingayan nga atong Ginoong Kristo naghatag sa dugag tubig sa kinabuhi mga kaigsunan. Muna nga atong Ginoong Kristo mga kaigsunan siya ang pagkaon mo to nga ningon siya nga ang muinom sa akong dugo ug mukaon sa akong mabuhi. Dunay kinabuhi kay gisimbingayan man ni atong Hesus Kristo nga siya ang tubig mga kaigsunan. Praise the Lord. So ato na nga basahon pag diri mga kaigsunan nga gisaysay nga paimnon dotas tubig nga naghatag og kinabuhi. Diri sa
Praise the Lord. Diri sa Juan Maisunan City, then 30 City to 38. Praise the Lord. Matod man ni mga kaigsunan, ang katapusang adlaw sa kasulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw may barog si Jesus ug mingon, sa kusog nga tingog, padula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga mutuo kanako, mudagay-day gikan sa kasing-kasing, sama sa sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Sumala sa gingon sa kasulatan, ang ipasabot ni Jesus nini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayon na wala pa'y kahatag ang Espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Sumana mga kaigsunan nga ang gipasabot gyud sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan nga ang Espiritu sa Dios mga kaigsunan. Praise the Lord. Nga mao man to siya maghatag og kinabuhi sa mga tawo mga kaigsunan. Mao to imong pasudlon sa imong kinabuhi. Katong buot pasabot katong imong imnon. So imo nang buot pasabot na mayson nga imong pasudlon sa imong lawas ba sa imong kinabuhi. Imong kaunon, di ba? Imong kaunon mga kaigsunan. Sama na kaunon nimo yang unod. Buot pasabot na maysunan kung sasambingay pa na pasudlon nimo atong Ginoong Kristo sa imong alawas sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Kay ang atong Ginoong Kristo siya man tong Espiritu Santo. Praise the Lord mga kaigsunan. Kita mo nangingon nga ang lawas sa tao templo sa Espiritu Santo. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga ang kaning buti pasabot mo isod ang Espiritu sa Dios. Diba? Ang tubig diha nga gipasabot mga isunan. Ang Espiritu sa Dios mo na maghatag og kinabuhi. Pero katong panahon na mayson wa pa kay hatag kay atong Ginoong Kristo diha pa man. Atong Espiritu Santo sa Dios diha pa sa unod. Wala pa mabayaw dito sa langit. Praise the Lord. Kay mabayaw na siya dito sa langit ang katong lawas sa atong Ginoong Kristo maysunan o katong gisudlan sa Espiritu Santo sa Dios mga isunan, mailisan na to lawas nga dili mamatay. Mahatag na tong Espiritu Santo mga kaison sa matag tao. Bisan pag milyon-milyon, bilyon-bilyon ka mga tao, mga kaigsunan, mahatagan tanan, mga kaigsunan. Kutob sa mutuo, mga kaigsunan. Sa buot sa Dios nga hatagan. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga, ang buot yun ipasabot sa itong Yesus Kristo maisunan, nga ang Espiritu Santo o Espiritu sa Dios, nga ihatag sa mga tao. Praise the Lord. Nga, imong pasudlon ba sa imong lawas, mga kaigsunan. Muna nga, iya itong sambingay nga, mukaon sa akong unod, ang muinom sa akong dugo. May kinabuhing wali katapusan. Praise the Lord. So mo na siya ka ng idiomatic expression ba nga sambingay maigsunan nga kung ang Ginoong Kristo imo pasudlon sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo na nga kahatagan ka kinabuhing walay katapusan. So atong basahon maigsunan nga ang Espiritu Santo o ang musulod ni sa lawas sa tao. Praise the Lord. Mo ni ang lawas sa tao may templo sa Dios mga kaigsunan. So there is unang Korinto mga kaigsunan. Size mga isunan dayon 19 atong basahon mga isunan wala ba mo masayod wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nagihatag sa Dios kaninyo. Praise the Lord. So man mga kaisunan nga ang buot pasabot sa ato mga isunan nga ang Espiritu Santo sa Dios mga isunan imong papuyon sa imong lawas lawas mga kaisunan. Mo to mga kaigsoon, mo gito'y abot, ipasabot sa atong Ginoong Kristo, may sunan nga, musulod siya ba? Praise the Lord. So itong balikan ang pamahayag sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan, para giatog yung masabtan nga, siya to ang Espiritu Santo nga mupuyo sa matag tao mga kaigsunan. So ato sang basahon diri sa unang Korinto, kay nanamta diri may sunan, 3 mga kaigsunan para mahuman ni diri, 3 nya 16 mga kaigsunan. Unang Korinto 3 nya 16. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamot templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. So man mga kaigsunan nga ang lawas sa tao mga kaigsunan mao na ang templo sa Dios o ang Espiritu sa Dios mupuyo diri sa matag tao mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan mo tuy buot yun ipasabot sa atong Ginoong Kristo. Praise the Lord nga amukaon sa iyang unod ug muinom sa iyang dugo makabaton kinabuhing walay katapusan. Subot pasabot ana maisunan nga mupuyo siya ba? Praise the Lord. Mupuyo atong Ginoong Kristo sa atong lawas
mga kaigsunan. Siya kita mahimong templo ni Kristo, mga kaigsunan. Praise the Lord. Wala gyud to magpasabot nga ato gyud tong kaunon to yang unod nya, imnon gyud to na ato yang dugo aron na tagaan ta ginabuhi, mga kaigsunan. Buto bitaw nang miya tong mga ubang tinun-an kay ang ilang nasabtan unsa man ning tawhana, karnibal pakanon man tas iyang alawas nya paimnon siyang dugo. So ato tong basahon ang pamahayag ni Jesucristo, mga kaigsunan, nga ang buot ra gyud niya pasabot nga siya mo puyo sa ato. Praise the Lord. Atong balikod tug basa sa Juan. Praise the Lord. So nanata sa Juan, mga kaigsunan, Juan 6. Sundin niyo, mga kaigsunan, 54. So atong balikod ni pamahayag sa atong Jesucristo, mga kaigsunan, kay maski hantod karon daghan pa kay ni magdebate ani about ani, mga kaigsunan nya. Aron atong masabtan atong yung usisahon kini ang gisulti sa atong Ginoong Kristo unsa gyud unod ani unsa gyud kanang iyang gipasabot. Matud ba rin, mga kaigsunan, amo kaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banahon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga akong unod mao matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Basalod. Suma na, mga kaigsunan, mo na pasabot sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsunan, nga magpabilin kuno ta diha ka ang Kristo, mga kaigsunan, o si Kristo magpabilin dinhi kanato. Praise the Lord. Mo na ibot pasabot, mo to ibot pasabot, mga kaigsunan, nga ang Espiritu Santo to, mga kaigsunan, nga mo puyo sa matag tao, mga kaigsunan, nga magpabilin ka sa Espiritu Santo sa Dios o ang Espiritu Santo sa Dios mo puyo diha kanimo. O si Kristo, mga kaigsunan, kay siya man ang Espiritu Santo, mga kaigsunan. Sumauto nga sambingay, mga kaigsunan, nga ang buot gyud ipasabot sa atong Jesucristo. Kay ang mga apostoles, ang iyang mga tinun-an diri, ang uban namiya sa pagtuo ng lakaw. So 12 na lang nahabilin, mga tinun-an, mga ison, kay nibiya man sila. Praise the Lord. Pero ang mga apostoles nga nagtanaw gyud nga anaam gyud niya ang kinabuhi, ang pulong nga naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. So di sila mobiya. Bisag wa pag gyud kay nila masabti, mga kaigsunan, pero wa gyud sila nibiya kay nakakita gyud sila nga ang pulong nga naghatag og kinabuhi naman sa atong Ginoong Kristo. Bisag wa sila kay kasabot nga sa kanano nga mukaon siyang unod. So nagpabilin gyapon sila. Bisan do na sila wa masabti, pero ang ila ra gyud nga tumong may sunan nga ang pulong nga naghatag kinabuhi nasa atong Ginoong Kristo. Kay wala pa maguto na hatag ang Espiritu Santo, mga kaigsunan. So ang kaalam wala pa kayo nila masabti, ang kaalam wala pa nila, mga kaigsunan. Kay Espiritu Santo sa Dios mo man ay maghatag kaalam sa tao, mo na mosabot sa mga butang, mga kaigsunan, nga di nimo masabtan. Praise the Lord. Mo na, mga kaigsunan, nga ang kaning mga apostoles ang ilarang gihunaw na nga, praise the Lord, nga ang pulong nga naghatag kinabuhi nasa atong Ginoong Kristo. Praise the Lord. Muna nga nagpabilin sila. Ang katong ubang matinunan na miya maisunan kay nagunaw naman ito nga karnibal masiguro ng tawhana nga pakanon man ta sa iyang unod niya paimnon sa ta siyang dugo. Tagaan kuno tag kinabuhi nga walay katapusan. Moto rin atong basahon maison mato pa dagan say matinon ang nakadungog niini ug mingon lisod kayong dawaton kining pagtulunana kinsabay makasabot niini. Praise the Lord. So na nga wag yun sila makasabot, mga kaigsunan, nga ang gipasabot sa ang Ginoong Kristo ang Espiritu sa Dios, mga kaigsunan, nga papuyo nila sa ilang mataga lawas, mga kaigsunan. Praise the Lord. So gipasabot gyud na sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsunan, matud pa diri ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Subot pasabot bisag kapila pa ka mo kaon-kaon nato yang unod, mga kaigsunan, adi gyud ka katagaan ug kinabuhing walay katapusan. Kay matod pa sa atong Jesucristo, maisunan ang Espiritu sa Dios mao kini naghatag og kinabuhi, mga kaigsunan. Dili mo gingon jud sa atong Dios, dili kini mahimo sa unod. Pasulod pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag og kinabuhi. Pasulod mo na, mga kaigsunan, nga ang Espiritu, mga kaigsunan, sa Dios, mga kaigsunan, mao to'y naghatag og kinabuhi. Dili ka tong unod og dugo, mga kaigsunan, nga imong kanon og imnon, mga kaigsunan. Sumala nga ang mga tao diri wa gyud sila kasabot, hindi na kalisod ba sa dani sabton. Tara diri may sunan, lisod kayong dawaton kini pagtulunana kinsabay makasabot niini. Praise the Lord. Pertig yung lisura ko, no, mga kaigsunan, kay
wala sa atong gikaingon mga igsoon, wala pa nila madawat ang Espiritu Santo. Mao man tumuhatag kaalam unta nila. Praise the Lord. Pero ang mga apostolis nagpabilin kay ang ilang kuan mga igsoon, gi-point out yun nila nga si Jesucristo mao gid ang pulong, nani ang pulong nga naghatag og kinabuhi, walay katapusan. So nagpabilin sila mga kaigsunan. Bisag wa kay sila kasabot, pero nagpabilin sila muna nga pag-abot sa Holy Spirit ila na tong nasabtan mga kaigsunan nga ang Espiritu Santo mao datoy gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga mopuyo kanato mga kaigsunan, magpabilin kanato. Motoy atong silbi kung sa kuan pa imnon. Po imong pasudlon kanang imnon mga kaigsunan, imo man ang pasudlon sa imong kinabuhi sa imong lawas. Imong kaunon, pasudlon nimo si Kristo sa imong lawas, mga kaigsunan. Siya ang Espiritu Santo, moto nga pasudlon nimong Espiritu sa Dios sa imong kinabuhi sa imong lawas ug magpuyo siya kanimo. Mo na gingon sa tong Jesucristo nga diri mga kaigsunan, matud pa diri mga kaigsunan, amo kaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan, mo ginay po sabot nga ang Espiritu sa Dios mga kaigsunan, praise the Lord, mupuyo sa imong kinabuhi ug ang Espiritu ug ikaw diha kang Kristo mga kaigsunan. Kay si Kristo mao man tong Espiritu sa Dios mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan, so atong basahon mga kaigsunan nga ang kaning ang tao mabuhi pinagi sa pulong sa Dios. So diri sa Mateo mga kaigsunan. Diri sa Mateo mga kaigsunan 4 verse 4 mga kaigsunan. Matod pa rin mga kaigsunan. Praise the Lord. Mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. Sumuna mga kaigsunan nga ang pulong nga litukon sa Dios mabuhi ang usab ang tao. So mo na ngayon nga ang pulong sa Dios pagkaon. Praise the Lord. Muna nga si Jesucristo mga kaigsunan spiritual food na mga kaigsunan. Dili gyud nga pagkaon nga imo yung kaunon mga kaigsunan. Praise the Lord. Sama ko na ni kaning Biblia, kaning pulong sa Dios nga nasulat diri, kung maingon ta nga ang pulong sa Dios makaon aton ning giusap-usap. Praise the Lord. So dili na ingon nga literal nga pagkaon nga imo nang tunlon diha nga usa ka Biblia imong kaunon, imong usapon mga kaigsunan, kundi spiritual food mga kaigsunan ba. Praise the Lord. Pagkaon sa espiritu ba, sa imong kalag mga kaigsunan. Sumaw na mga kaigsunan nga ang buot gi pasabot sa atong Jesucristo nga ang pulong sa Dios, praise the Lord, pagkaon. Matud pa diri ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So ang pulong sa Dios pagkaon. Praise the Lord. Mo to atong Jesucristo pagkaon. Mo to gingon sa atong Jesucristo nga ako ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. So kung siya ang pan, kung imo naon nga si Jesucristo paan man ato na nakaunon. Praise the Lord. Muna nga dili literal nga pagkaon mga kaigsunan, dili literal nga ilimnon mga kaigsunan, kundi spiritual. Praise the Lord. Pagkaon nga spiritual ba? Praise the Lord. Buot pasabutan na nga ang atong Jesucristo imong pasudlon sa imong kinabuhi. Dili na ingon nga konsumo nimo, kaunon nimo, nga kitkiton jud nimo dahilaw, imong imnon gyud diha mga kaigsunan. So ang atong Jesucristo maisunan, siya man ang Espiritu Santo o ang pulong sa Dios maisunan, imo na nga pagkaon na sa Espiritu mga kaigsunan. So manang mga kaigsunan nga ang pulong nga gisangyaw sa atong Jesucristo mo to nga naghatag og kinabuhi. So tong basahog balik mga kaigsunan. Patuloy pa diri mga kaigsunan sa Juan 6 mga kaigsunan. 63. Praise the Lord. Ang naghatag og kinabuhi maong Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag og kinabuhi. Praise the Lord. Sumando mga kaigsunan nga atong Jesucristo nagwali. Praise the Lord. So ang katong iyang mga pulong, katong iyang gisaysay mga kaigsunan, katong iyang gipanudlo, kung imo to nga sundon mga kaigsunan, makabaton ka kinabuhing walay katapusan. Praise the Lord. Mo to maghatag og kinabuhi nimo mga kaigsunan. Praise the Lord. Di ba daghan kay itong atong Jesucristo nga mga tudlo. Praise the Lord. Imo to nga sundon, tumanon. Praise the Lord. Kay kung dili to tumanon nimo, igulang ka mo to. Moingon ang Ginoo nga. Praise the Lord. Igura man kanito, wa man kani tuman. Praise the Lord. Muna nga ang katong pulong nga ay iyang gisulti mga kaigsunan, katong mga iyang giwali mga kaigsunan, mo to'y maghatag og kinabuhi sa tao. Praise the Lord.
Sama gud example, at example mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo ni siya example mga kaigsunan matud pa sa atong Jesucristo. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos. Praise the Lord. Ang mga sakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang matag usa ka kahoy mailas sa kaugalingon niyang bunga. Praise the Lord. Kanang bunga nimo mga kaigsunan, praise the Lord, mo na ang kanang imong binuhatan mga kaigsunan. Praise the Lord. So mo na nga kung imong binuhatan na dautan, praise the Lord, mo na mga kaigsunan na dili gyapon ka kahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Muna nga gipanudlo ni sa atong Jesucristo mga kaigsunan. Praise the Lord. Matud pa diri mga kaigsunan kani nga duha ka magtutukod og balay. Praise the Lord. Matud pa sa atong Ginoo mga kaigsunan. Ngano nagtawag man kamo kanako Ginoo nga dili man kamo bubuhat sa akong gisugo kaninyo. Praise the Lord. Suma na mga kaigsunan nga ang atong Jesucristo doon na si mga gipang sugo mga kaigsunan. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang katong mutuman mga kaigsunan putoy makabaton kinabuhing walay katapusan. Praise the Lord. Matud pa diri mga kaigsunan sa Corinthians City, ipakita ko kaninyo nga unsa may sama ang tawo nga muduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman niini. Sama siya sa tawo nga nagtukod og balay, nagkalot sa glawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa diha nga bibaha ang suba ug mihasmag nining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod. Apan ang tawo nga namati sa akong gisulti ug dili motuman niini mahisama sa katawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini og sa hingpit ug nagunob sa maong balay. Praise the Lord, napukan dayon kini og hingpit ang paggunob sa maong balay. Praise the Lord. So na mabasa sa Lucas 6 mga kaigsunan, 43 then 47 ngadto sa 49. So mo na mga kaigsunan nga ang mga pulong nga saysay sa atong Jesucristo mo to nga naghatag og kinabuhi. Pero kung dili sa gamutuman mga kaigsunan sa iyang gipang sugo mga kaigsunan, di sa ka makabaton sa maong kinabuhi. Praise the Lord. So mo na atong example nga iyang gisaysay mga kaigsunan. Praise the Lord. So atong balikon diri basa mga kaigsunan, matud diri ang matag usa ka kahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. So ang tawo mga kaigsunan gisambingay kahoy. So mo na nga atong bunga mo na itong mga buhat. Praise the Lord. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit o ubas gikan sa kadyapaan. Praise the Lord. Kadyapa. Ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tawo nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kaya kung unsa ang naa sa iyang kasing-kasing sa tawo mausab ang iyang isulti. Praise the Lord. Sumo na nga ang mga tawo may sunan usay maayo kayo, namay ka ng maayo nga tao nga mahayad ba? Hide ang ilang pagdautan, inana maayo manulti, inana mga ison. Pero usay sa dato sang makita ang tao nga manggawas yung baba mga maayo ba? Butang nga maayo. Praise the Lord. So mo na mga imong bunga mga kaigsunan, imong mga maayo nga buhat mga kaigsunan. So atong balikog basa mga isunan para atong masabtan. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang wasakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Praise the Lord. So muna nga ang bunga nimo diha mga kaigsunan, muna atong may binuhatan. So muna nga nagbuhat taga dautan. Praise the Lord. Dautan ta mga kaigsunan. Praise the Lord. Matag usa ka kahoy maila sa iyong kagalingon niyang bunga. Muna gingon nga sama nang uban gun nga kuan man na siya. Pero usay ka nang murag tumutumo lang ba? Pero naghimo day sag maayo. Praise the Lord. So dili ta makahukom sa tawo mga kaigsunan. Praise the Lord. Kusog makita na to nga naghimo gid siya ka dautan mga kaigsunan. Praise the Lord. Sa 45 mga kaigsunan matud pa diri ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa mga butang gikan sa maayong mga butang ana sa iyang kasing-kasing. Praise the Lord. Apan ang tawo nga dautan nagbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang ana sa iyang kasing-kasing. Kunang uban misunan nga makita sa buhat. Praise the Lord. Sa mga buhat nga sa manang uban nga mga tao nga magbuhat og dautan mga kaigsunan kay naman to mao man to sulod silang kasing-kasing. Makita to nimo mga kaigsunan. Ang uban na sigig tago-tago pero mugawas ra gyud na mga kaigsunan nga sama naguban gun nga nangapriso na lang mga kaigsunan kay
permiro ato mga maayo to sila. Praise the Lord. Daghan pa kayo mga followers ana. Pero niabot yung time mga kaisunan na igawas ang ilang ang ilang mga binuhatan moto nga priso mga kaisunan. Muna nga makita na to diha mga kaisunan. Praise the Lord. Sa ato pa nang basahon din sa sunod mga kaisunan. Diri sa Matthew City mga kaisunan, Matthew City verse 15 mga kaisunan ngadto sa 23. Last verse na nito mga kaisunan. Matod pa, pagbantay kamo sa mga mini nga propeta, buwan na sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lubo. So mo na mga kaisunan nga dunay mga tao nga adugay na kayong panahon nga nakita sa mga tao nga maayo gid sila. Pero mugawas ang panahon, moabot ang panahon mga kaisunan nga mapriso kay nagkuan man din na siya dugay na may panahon nga nanguan na siya diha na siya gibuhat nga dautan. Praise the Lord. So mo na mga kaisunan mo na ibutwa so pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta nga moana sila kaninyo nga murag mga karnero apan ang tinud sama sila sa bangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan kay ang sampinit dili man mamungag ubas o ang kadyapa dili usab mamungag igos. So mo na mga kaisunan nga pakita na lang nimo nga gidakop man si Kwan na priso. Praise the Lord. Kay na may daghan na mga kaisunan nga nigawas ba gikasuhan kay muna ay mga witness ina na mga isunan. Praise the Lord. Pero doon naman sa ingon na may isunan kanang bintang. So adto sana pamatud-an sana dito sa korte. Pero kung mapamatud-an gyud makaingon jud ta nga kuan gid to siya. Dautan gito siya. Praise the Lord. Muna sa atong basahon may isunan, ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga apan ang punuan nga maskiton dili mamunga og walay dili mamunga og maayong bunga. So kana kuno nga masakiton nga kahoy o punuan dili niya makabungag maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga mga bunga ang punuan nga walay sakit sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Praise the Lord. Muna mga kaisunan matud pa diri ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon og isudnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mga bini nga propeta pinagi sa ilang binuhatan. Praise the Lord. So muna mga kaisunan kung napamatud-an nga sama na example nga tunay mga kay propeta man na dagikuan o kanang mga magwawali mga kaisunan matud-an nga nagbuhat sila ga dautan. Praise the Lord. Mubiya na ta ng tinuhuan na mga kaisunan. Praise the Lord. Kay labi nang mapamatunan na nagbuhat yun na sig dautan. Praise the Lord. Pero namagoy uban nga tumutungo lang. Praise the Lord. Mabitaw na nga sa kuan may ison kilansad o sisahon. Praise the Lord. Sama nang ang korte naman say nga murag di mailhan dito sa korte kay ang mga witness ba usay bayran na muna nga kita mismo kita mag-usisa. Praise the Lord nga iya bagitong nahimo nana kay para dili ta malinlang ba. Praise the Lord. Kay panahon gud sa atong Ginoong Kristo do na say mga pasingalan. Mabitaw to nga atong Ginoong Kristo atong mga apostoles pang lansang dito sa cross gipang patay kay do na sila kanang bintang ba, bintangan sila. Praise the Lord. Mo na nga kita mismo ato sang usisahon kung tinuod ba to. Di lang kay pagkuan dito, paghusay dito, kay daghan kayong witness. Sama sa atong Ginoong Kristo. Halos-halos tanan dito taga Israel ni witness nga kana siya sad-an di gilansang siya dito sa cross. Praise the Lord, di ba? So mo na nga kita mismo kita ang mag kuan kung sad-an ba o wala. Sama ko sa mga apostoles, wag gid sila ni kuan nga nagpabilin gid sila nga ang Ginoong Kristo dili gid sad-an. Kay kabalo man gid sila. Muna nga sila gid mismo ang nasayod mga kaigsunan. Muna nga sa korte gud usahay ang witness mabayran mangod ana nya mo witness nga mo na nya pila ka witness dito daghan. Praise the Lord. Muna nga moingon pildi na mo o daog na mi mato mapriso nya sunod sad kaso na sad magsig kaso. So hantod moingon nga kuan mo na nga kita gid mismo mo usisa kung sad-an bagid sa or dili. Praise the Lord. Kay pwede man to nga ang sala niya bintang. Praise the Lord. Nana man mga kaigsunan kay nabay kanang frame up inana mga kaigsunan. Muna nga dili gyud ta kakuan mga igsunan kung siya basadan or dili kung
dili kita mismo. Kita yung mismo sa itong kaugalingon, kita na yun ang mo kuan nga nakasa gito siya kay nakakuan jud ko sa mga kuan tinuod gito imuha na tong desisyon mga kaigsunan. Praise the Lord. So at padayon ta maisunan, matud pa diri maisunan, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingaran sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Praise the Lord. Netong adlaw daghan unya moingon kanako, Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Nanghingilin sa mga yawa og naghimog daghang milagro pinagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo. Mga makasala pahawa kamo. Sa Lord. Sumana mga kaison ng dili kuno tanan nga nagtuo Ginoo o nagsampit sa Ginoo nga makasulod sa gingaran sa langit, kun dili kadto lang nagtuman sa kabuton nga saman sa atong Ginoos Kristo nga nasa langit. So katong mga pulong nga gisulti sa atong Ginoos Kristo katuyang gipanudlo mga kaisunan, mo tuy kabuton sa atong amahan nga nasa langit. Praise the Lord. Kaya naman niya ang pulong nga naghatag og kinabuhi. Praise the Lord. So ang iyang mga gipang tudlo, gipang saysay mo tuy pag imo tong matuman mga kaisunan igabot sa panahon mga kaisunan, gantihan ka sa Dios. Praise the Lord. Adto ka sa langit mga kaisunan. Kay ningon man diri nga ang nagtuman sa kabuton sa kong amahan nga to sa langit, mo ray makaadto basta makasulod sa gingaran sa langit. Praise the Lord. Dili katong mga sigig tawag niya wa magtuman. Praise the Lord. Bisan pag naghimo ka diri daghang mga perform kag daghang mga buhat nga pinaagi sa gahom sa ngalan sa Ginoos Kristo, di gyapon na madawat mga kaisunan. Igura man ka ni perform. So, igura man ka nagwali sa pulong sa atong Ginoos Kristo. Wa ka ni buhat sa kabuton samahan nga nasa langit. Pastor, ang uban mga kaisunan kanang daghang magwali moingon nga kaning pagwali na mo na may kabuton sa Dios amahan nga nasa langit. Pastor, nya naapil man na diha mga isunan. Matud ba diri Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Pastor, so kung nagsangyaw ka magwali. Pastor, nanghingilin sa mga yawa, nagimug daghang milagro pinagi sa imong ngalan, apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasala pahawa kamo. Subot pasabot mga igsunan ang kanang magwali ta, wala na ilabot mga kaigsunan nga sa imong pagbuhat sa kabuton sa Dios amahan nga nasa langit. Kaya kanang mensahe sa Dios dugay naman ang gisulat. Praise the Lord. Dugay na kay nang gisulat mga kaigsunan. Wapat ang mga tao ning kalibutan na gisulat na diha. Praise the Lord. Muna nga ang pagbuhat nimo sa kabuton sa atong langitong amahan nasa langit, dili nga ikakuha nimo nga nagwali naman ko. Nagbuhat na ko sa kabuton sa amahan nga sa langit. Yan naapil man na diha. Praise the Lord. Nikliman ang mga tao, nikliman pag-abot sa panahon. Matod pa, niadtong adlaw daghan niya moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Di ba nagsangyaw? Nya ningon ko dire nga kadto lang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga nasa langit. So kana ding pagsangyaw sa mensahe sa Dios mga kaigsunan, mingon nga dili din nakabuton sa amahan nga nasa langit, brad. Praise the Lord. Nagsangyaw man mi. So ato na ipasabot mga isunan. Ang Dios mga isunan mag-point out man na og tao mga kaisunan, magpadala nagprofit. Praise the Lord. Nga ikaw pagsangyaw dito, pasangyawon ka ba? Praise the Lord. Mo to siya magsasangyaw nga gikan sa Dios. Ya daghan magayro mga tao nga isigsangyaw na lang, isigda na lang Biblia mga isunan. Mo na nga igabot sa panahon. Klimo na nila, di ba Ginoo, nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios. Praise the Lord. Pero wala sila giingnan sa Ginoo nga sangyaw dito. Wa sila ingna ba? Ang mga propeta sa Old Testament mga kaigsunan, sa wala pa sila misangyaw, giingnan sila sa Ginoo, magsangyaw ka. Sa Lord. So atong basahon mga kaigsunan, aron natong masayran nga matag propeta sa Old Testament, giingnan na sa Dios mga kaigsunan nga pasangyawon. Sa Lord. Nya mo na nga igabot sa panahon, di sila mahinginlan nga nagsangyaw-sangyaw sila gilawa, wa sila ingna sa Dios. Praise the Lord.